Madayong adlaw Matinians, Marso 22, 2025, karong adlaw. Ako si Josh Eric Jelgis. Uban ni kami alang sa mga labas nga mga balita, gikan sa lokal nga panggamhanan, ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpil-Rabat. Ug ania ang atong mga headlines. Sa eleksyon 101, mga exemption sa spending ban sa COMELEC, atong sayron, health education sa tamisan, nagmalampuson, National Simultaneous Earthquake Drill, gipahigayon sa sports, dakbayan sa mati, ikanoy bis sa Davraa 2025, World Wildlife Day, gipangunahan sa City Enro, ug Project Lawa at Binhi, mas gipalawig. Kana ug uban pa sa pagbalik sa Ang Mati karon. Mati is where to be. Make it Mati. Maganahay nga di. Kung may gustong isumbong nga problema sa inyong barangay, o di ka proyektong kinahanglan ninyo nga wala nga tagad, kung kamo nangitag kadangpan sa inyong suliran, i-report na kana sa Ang Mati karon. Kami gadawat sa reklamo, hangyo o bisan pa man unsang mensaheng gusto ninyong madunggan sa lokal nga panggamhanan. I-report na yan. Ipadala lamang inyong mensahe hangyo ug mulo sa atong Facebook page, City of Mati LGU, aron among masibya sa Ang Mati karon. Mamahimo usab kamong magpadala sa inyong video, mahitungod sa inyong issue. I-report na yan. Matinians, andam ka ba panahon sa kalamidad? Ang Go Bag usa sa mga alibyo aron kaminusan ang epektong hatod sa kalamidad o emerhensiya. Ali, tabangan ta ka magprepara og Go Bag aron ready ka pirmi. Una, iandam ang sinina ug uban pang bisti nga magamit sulod sa duha hangtod tulo ka adlaw. Pagkaong di dali mapanos sama sa dilata, biskwit, noodles ug uban pa. Tubig mainom, kutsara, tinidor,
plato ug plastic bags. Toiletries sama sa toothbrush ug toothpaste, sanitary napkin para sa mga babae, sabon ug shampoo, hand sanitizer ug alcohol. First aid kit sama sa band-aid, mga tambal, ointment para sa mga samad, maintenance medication kung naa. Survival kit sama sa pocket knife na dunay can opener, flashlight ug posporo o lighter, ug pito. Mga gadget sama sa radyo, battery, power bank, charger ug extension cord. Human kini tanan maandam, ibutang kini sa bag na dili dali mabasa. Ang go bag ibutang sa butanganan na dali ra makita. Inumdumi, mas luwas ang taong andam. I-ready na ang inyong mga go bags, Matinians. Kabalo ka ba? Nga otomatikong kansilado ang klase sa mga eskwelahan kung adunay bagyo, kusog nga pagulan, baha, ug kusog nga linog. Subay sa DepEd Order No. 37, Series of 2022. Otomatikong makansela ang klase gikan preschool hangtod grade 12 kung adunay na issue na tropical cyclone wind signals. 1, 2, 3, 4 o 5 gikan sa PAG-ASA o ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Gawas sa bagyo, otomatikong kanselado sab ang mga klase kung adunay gi-issue ang PAG-ASA na orange ug red rainfall warning. Mamahimo sab na magsuspende og klase ang lokal na panggamhanan tungod sa pagulan bisan og walay warning gikan sa PAG-ASA. Samtang otomatikong makansela sab ang mga klase kung adunay flood warning gikan sa PAG-ASA. Makansela o masuspende sab ang mga klase bisan og walay flood warning sa PAG-ASA kung kini gimando sa lokal na panggamhanan. Sa panahon sa linog, otomatikong makansela ang mga klase kung lapas sa intensity 5 ang gideklara sa PHIVOLCS nakakusgon sa linog. Samtang mamahimong ikansela sa lokal na panggamhanan o mga school principal ang klase kung adunay linog na baba sa intensity 5 ang kakusgon. Kini nga polisiya mausab ang ginasubay sa Commission on Higher Education CONCHED. Karon, kabalo na ka! Gihatagan og exemption ang 12 ka social welfare projects sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD, lakip ang AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita program gikan sa spending ban atol sa campaign period. Apan giklaro sa COMELEC nga may restriction gihapon gikan Mayo 2 hangtod Mayo 12. Anya ang report ni Jilbis Jean Patalinghog. Sa COMELEC Memorandum No. 250180 nga gipirmahan ni Chairman George Erwin Garcia o girekomenda ni Law Department Director Attorney Siti Maria Riza Tawagon, giaprobahan ang request ni DSWD Secretary Rex Gatchalian nga ma-exempt ang 12 ka social protection programs gikan sa Section 261 sa Omnibus Election Code. Gitugutan ang paggamit sa pondo gikan Marso 28 hangtod Mayo 1, 2025 subay sa COMELEC Resolution No. 11060 nga gilakip sa election guidelines alang sa May 12, 2025 midterm elections. Apan base sa rekomendasyon sa COMELEC Law Department, dili pwede iapod-apod ang AKAP, AIX, tupad og 4-piece gikan Mayo 2 hangtod Mayo 12 gawas lang sa medical ug burial assistance nga gihatag sa kwalipikadong benepisyaryo. Mga exempted nga programa, Marso 28 hangtod Mayo 1. Gimando usab sa COMELEC nga walay presensya ang mga kandidato o elected officials sa tanang mga apod-apod ug kung mahimo imbitahon ang election officer sa lungsod o syudad nga mosaksi sa mga kalihukan isip compliance witness. Gipahimangnuan sa COMELEC ang DSWD nga ang exemption dili mahimong gamiton sa pagpangampanya o pagpabor sa kandidato. Ang DSWD ug mga kauban niining gipahimangnuan nga sundon ang guidelines nga gisumite sa COMELEC ug magpasa og periodic written report sa disbursement ngadto sa Regional Election Director.
Gipadayag usab sa COMELEC nga ang pag-ila sa mga benepisyaryo ug implementasyon sa mga ayuda kinahanglan malinawong subay sa balaod ug eleksyon aron mapadayon ang integridad sa pilihan. Kini si Jilvis Jane Patalinghog para sa Ang Mati karon. Pipila ka mga pregnant mothers ang may partisipar sa gipahigayon na first 1,000-day seminar sa Nutrition Unit sa City Health Office didto sa Barangay Tamisan. Si Jasmine Tia sa report. Nagmalampuson ang gipahigayon na community health seminar alang sa mga pregnant mothers sa Barangay Tamisan kaniadtong Marso 13, 2025 di nang tumong niini maghatag kaalam sa importansya sa unang 1,000 days sa newborn babies. Gipangunahan sa Nutrition Unit sa City Health Office, ang maong seminar nagisaysay ang importansya sa unang 1,000 days sa babies isip mao ang crucial period alang sa pagtubo sa bata ug development niini. Gidetalye sa diskusyon ang matag trimester sa pagbuntis na resulta sab sa mga kausaban sa lawas sa usa ka inahan ug ang kaayuhan sa sakto nga nutrisyon alang sa kahimsog sa inahan ug sa iyang bata. Gi-highlight sab sa maong seminar ang importansya sa exclusive breastfeeding diin gipakita ang saktong breastfeeding positions ug ang kalahian sa makuha na nutrisyon tali sa gatas sa tao ug gatas sa hayop. Gihisgutan usab ang complementary feeding nga kinahanglan nga mosunod sa oras, luwas ug sakto nga breastfeed aron masiguro ang maayong growth ug development sa bata. Samtang usa ka mother's class ang gipahigayon sab diin gihatagan og higayon ang mga nagbuntis na mangutana, magsaysay sa ilang mga kabalaka ug magdawat og mga tambag gikan sa mga eksperto kabahin sa pagbuntis, pagpanganak ug pag-atiman sa ilang bagong natawo nga anak. Nagdahom ang Nutrition Unit sa CHO na gamiton sa mga pregnant mothers ang ilang kaalam nga natunan sa seminar alang sa luwas na panglawas ug kaayuhan sa ilang mga bata aron katabangan ang maayong development niini ug pagdako. Kini si Jasmine Tia para sa Ang Mati karon. Nagmalampuson ang first quarter nationwide simultaneous earthquake drill nga gipahigayon sa Dakbayan sa Mati o gipanguluhan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kaniadtong Marso 13, 2025. Si Nash Tiguelo alang sa dugang detalye. Malampusong gipahigayon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kung CDRMO ang first quarter nationwide simultaneous earthquake drill niadtong Marso 13, 2025 sa Tibok Dakbayan sa Mati. Atol sa drill, gipatingog ang mga sirena sa CDRMO ug sa Mati City Hall. Ang kalihukan gipanguluhan sa CDRMO kauban ang lokal nga panggamhanan sa Dakbayan sa Mati, Bureau of Fire Protection kon BFP ug uban pang mga ahensya sa gobyerno. Apil nga gisiguro sa buhatan ang pag-perform sa basic safety exercise nga mao ang pag-duck, cover and hold ug pagdumdum sa mga mock evacuation areas sa Dakbayan. Gawas sa mga ahensya sa gobyerno, misalmot usab ang mga tunghaan, mga establishmento o grupo sa komunidad nga nagpalig-on sa pagsalig sa syudad sa pagpangandam sa kalamidad. Ang ehersisyo nakatabang sa pagtimaan sa mga protocol sa evacuation, mga sistema sa komunikasyon ug sa kaandam sa mga lokal nga responders sa emerhensya. Ang maong earthquake drill nga gipasiugdahan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kon NDRRMC nga nagtumong na mas mapalambo pa ang kapasidad sa mga lokal nga panggamhanan ug mga residente sa mga nagkadiiyang lugar sa pag-atubang ug pagtubag sa panahon nga adunay kusog nga linog. Ang NSED ginapahigayon 4 ka beses matag tuig. Samtang mapasalamaton usab si CDRMO Head Charlemagne Magasol sa kooperasyon nga gipakita sa katawhan atol sa drill. Diin nasuta ang mga aspeto nga angay pang mapalambo sa disaster response system sa Dakbayan sa Mati. Human sa gipahigayong NSED, usa-usab kakusog nga linog ang nasinati sa East Coast nga bahin sa Davao Oriental ni adtong Marso 17, 2025 sa gabii. Sumala pa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS, ang nasinating linog nakatala og magnitude 5.4 ug ang epicenter niini didto sa Katiil, Davao Oriental. Sa kasamtangan, walay natalang casualties o danyo sa maong linog. Kini si Nash Tiguelo para sa Ang Mati karon.
Sa among pagbalik, Mati Eagles ika-9 sa Davraa 2025. World Wildlife Day gipangunahan sa City Enro. Ug Project Lawa at Binhi mas gipalawig kana sa pagbalik sa Ang Mati karon. Madayaw na adlaw Matinians, ani nasab kita sa tong segment na Matinians on the Street. Dinhi lamang sa Ang Mati karon. Adunay bagong mga insidente nga nagpatungha og mga pangutana bahin sa kalig-on sa mga proyekto sa DPWH. Sa Isabela, nahugno ang bagong giablihan nga Kabagan Santa Maria Bridge pipila ka adlaw human sa inaugurasyon niini. Hinungdan sa mga panawagan o investigasyon. Gawas sa Isabela, aduna po sa mga laing proyektong infrastrukturang nakasinati og pagkaguba, bisan pa man og bag-o pa lamang kini matukod. Busa alang sa atong pangutana karong semana ha, kasaligan pa ba alang kanimo ang mga proyekto sa DPWH? Taraw ba ni kami ug atong sutaon ang tubag sa mga Matinians. Tanawa tayo, labot na, kailangan mo ng transaksyon, sa may labot na to, Pero kung ano nga na, di masaligan na nga na. Kay ikaw daw, kung kagon, na siminto, lagi siminto, ang siminto, mo, ibungkag. Di, alam mo sa ano pagsaligan, Para sa ako, ma'am, masaligan man ang proyekto nila. Okay, makita man nato nga wala may yung project sa kanang DPWH nga wala na human. Kana ako nakita mo nga kayong kasaligan kay sa muang barangay makita nimo nasa mga bukid-bukid ang ilang mga project. So para sa kuha masaligan gihapon ang ilang trabaho. Para sa ko ma'am is dili na po. So ang ako is mas better nga mas paluwagan pa nila ang ilang sa mga proyekto nga ilang himo kay labi na nga wala ta kabalo na ay umabutay nga mga kalamidad para sa safety lang po sa mga tao. Yes, kasaligan gihapon ang ilang projects kay aside sa uban ay sila man gud ang naay experience when it comes to kanang road nga kanang mga projects, kanang mga building bridges sa ilaha man gud ng kanang forte. So kanang although naadyo yung mga failed na projects na ilang nabuhat, naman po jud tong kanang nabuhat jud as tarong. In terms of masaligan pa ba ilang projects or dili, I think it's a case-to-case basis kay dili man pud ta pwede mo ingon na kanang porket na ay nag-fail, dili na gyud masaligan as a whole ang agency kay in the end kanang mga tao na naa dira nag-eskwela man gyud na sila tarong sa ilang specialties o sa ilahang field. So maybe kanang naay mga uban projects na wala man nag-work pero in the end kanang sila man gyapon atong asahan in terms of kanang building infrastructures or bridges kumbaga diri sa atong lungsod. So Dili ko sure ma'am kay wala mo ta kabalo diha gud sa ilang mga trabaho, dili mo na atong trabaho pud nila sa office nila or sa mga kalsada, dili ko ta aware ba ano ilang. Saligan gyapon mo. Kay siyempre kayuhan man gyapon na sama sa mga kuha nila kanal baron, kalsada. Gamit man na nato. Mosali ko sa ilaw ilang usabo na ginaya dia. Wala na tay corruption. Corruption mo ginaya tagaran dia. Ultimo kining mga trabahante nga nagmulo tungkol sa may sweldo. Ana uban nga way mga regular dugay na sa the border pag sweldo nang uban na aliyon na pagsugo o kinsa na manugo di ana ang mga gobyerno basta kay labaw sila tural mga sunod mga na yung mga sakop. Sa akong opinion lang, musalig yun ka gobyerno man. Pero nagdepende po na sa naggunit diha sa pamagi nila sa opisina. Kinamay uban nga nakahimo sila og maayo pero ang uban pod wala pod makahimo. Pero sa ako ang opinion, okay ang DPWH sa ato ang para-para paghimo sa dalan. Okay man siya. Ang problema lang diha ang pagdala, ang dumala. Kay kuan nagya pa inahimo. Among gud sila nahimo bisag kuan kanang paresa ng dalan, kanang mga lubak-lubak ila man ang gipasemento. Tapos napod lagi kanang gisemento na ila pang gibuskag. Og mao kana ang tubag sa Matinians kabahin sa atong pangutana karong semana.
Ubani na usab kami sunod semana dinhi lamang sa Matinians on the Street. Ako si Jelvis Jane Patalinghog. Amping! Nakuha sa Mati City ang ika-9 nga overall ranking sa bag-o pa lamang nahuman nga Davao Regional Athletic Association kon Davra Game sa Tagum City sa milabayng simana. Si Peter Jan Buencamino sa report. Nagpakita og kahanas ug determinasyon ang mga atleta sa dakbayan sa Mati sa milabay nga Davra 2025 niadtong Marso 9 hangtod 15 dito sa Tagum City. Nag-uli og mas daghang medalya alang sa dakbayan sa Mati. Anaa sa top 5 finishers sa Davra ang nagkampiyon nga Davao City Durians, second place Davao del Norte Pioneers, third place Tagum City Premier, fourth place Davao de Oro Golden Thunderbolts ug fifth place Digos City Trekkers. Samtang nakuha sa Mati City Eagles ang ika-9th place sa Davra 2025. Nakupot sa Mati City ang impresibong 12 ka gold, napulo ka silver ug 16 ka bronze medals, bisan pa man kini sa pagbaba sa overall ranking sa dakbayan. Aniya ang mga Mati Eagles nga nakadaog og mga medalya sa milabay nga Davra 2025 sa Tagum Davao del Norte. Fifth place sab sa para games ang Mati City Eagles, kung diin napakita sa mga special need athletes sa dakbayan na kaya nila makipagsabayan pag-abot sa paugnat sa kusog. Refleksyon usab kini sa inclusive mindset sa DepEd Mati Division. First runner-up sab ang Mati Eagles sa saludo sa Davra 2025. Ang maong resulta nagpakita og padayon nga pag-uswag ug pagpaningkamot sa mga atleta ug coaches sa dakbayan sa managlahing paugnat sa kusog. Ang Davra 2025 naghatag og oportunidad sa mga atleta sa Mati City na ipakita ang ilang talento ug abilidad. Ang ilang kalampusan naghatag og inspirasyon sa mga kabatanunan sa syudad nga magpadayon sa ilang mga damgo sa sports. Ang pagsalmot o pagkupot og mga medalya sa dakbayan sa Mati sa Davra 2025 nagpakita nga ang syudad nagpadayon sa pagpalambo sa sports program ug naghatag og maayong kaugmaon sa mga atleta. Kini si Peter Jan Buencamino para sa Ang Mati Karon. Kapin sa 500 ka mga estudyante sa elementarya ang miapil sa kalihukan sa World Wildlife Day 2025 nga gipahigayon didto sa Kabuaya Integrated School kaniadtong Marso 4, 2025. Ang maong kalihukan gipangunahan sa buhatan sa City Environment and Natural Resources Office. Ania ang report. Gisaulog sa 500 ka mga estudyante sa elementarya ang World Wildlife Day 2025 didto sa Kabuaya Integrated School kaniadtong Marso 4, 2025. Ubos sa panguna sa buhatan sa City Environment and Natural Resources Office kon City Enro, ang maong kalihukan nagtinguha sa pagpukaw sa kahibalo sa kabatanunan mahitungod sa kahinungdanon sa pagpanalipod sa wildlife ug pagpreserbar sa kinaiyahan. Sa selebrasyon, gihatagan og pagtagad sa Philippine Eagle Foundation ug Hallmark Mining Company ang mahinungdanong diskusyon kabahin sa wildlife conservation ug sustainable practices.
Gihisgutan usab kung giunsa pagpaligon ang mga pamaagi sa pagpanguma ug panginabuhian nga dili makadaot sa kinaiyahan. Usasab sa mga gipasiugdang aktibidad mao ang Plastic Waste Exchange Program, ingon man Eco Kids Project nga padayon nga ginasuportahan ni Mayor Michelle Nakpilrabat kauban ang Maer Summit Properties Incorporated sa maong kalihukan. Ang programa nakatabang sa usa ka gatos ka benepisyaryo nga nakadawat og hinabang isip kambyo sa ilang aktibong partisipasyon sa responsableng pagdumala sa basura. Kini nga inisyatibo nagpaligon lamang sa maayong diwa sa pag-recycle ug pagpakabana sa kinaiyahan. Mihatag usab ang Maer Summit Properties Incorporated og school supplies alang sa mga tinun-an isip suporta sa ilang edukasyon. Ang selebrasyon sa World Wildlife Day nagpakita sa dakong panaghiusa sa lokal nga panggamhanan, pribadong sektor ug edukasyonal nga institusyon aron mapalapad ang paningkamot sa pagpreserbar sa wildlife. Pinaagi sa maong inisyatibo, napukaw ang kabatan-unan sa ilang responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan, ingon man usa ka lakang alang sa mas malungtarong dakbayan sa mati. Padayon ang paglawig sa Project Lawa at Binhi sa DSWD human ang inisyal nga site validations sa upat ka mga fish pond and communal garden areas sa mga benepisyaryong asosasyon sa nasangpit nga proyekto. Si Albert Louis Villar Jr. sa dugang detalye. Gisusi sa mga personahe sa Department of Social Welfare and Development Field Office 11 ang usa ka site sa sitio Pagsilaan, Barangay Don Enrique Lopez ning Dakbayan. Ana usab sa validation ang mga personahe sa Matis City Social Welfare and Development Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ug ang City Information Office. Ang maong site giplanuhang pagabuhatan og usa ka fish pond nga magsilbing rainwater reservoir. Pagkatanuman sab kini og communal garden sulod sa 500 square meters nga gipahuram nga luna. Kini alang sa Pagsilaan Greencom Association. Ipailalom ang mga benepisyaryo sa napulo ngadto sa 20 ka adlaw nga Cash for Training o Cash for Work program sa DSWD. Kung diin makadawat sila og 505 ka pesos nga minimum wage sa rehiyon. Kung diin bansayon og kahatagan sila og kahibalo sa climate change resiliency, aquaculture ug agriculture. Samtang makadawat sab sila og mga tilapia fingerlings gikan sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Binhi og kagamitan sa agrikultura gikan sa Matis City Agriculture Office. Ana usab ang Shenro og CDRMO nga mohatag og technical assistance. Tumong sa Project Lawa at Binhi nga mapakunhod ang mga epekto sa climate change sa mga komunidad sama sa mga hulaw nga moresulta sa food insecurity ug ingon man uban pang ecological disasters. Sumatotal, upat na ka-site sa Dakbayan sa Mati ang na-validate ug ginahulatan na lamang ang fingerling and seed distribution aron mamahimong fully operational ang maong mga site. Anaan nahimutang ang mga site sa Dahican, Badas, Sanghay ug Danau kung diin 198 na ka mga benepisyaryo ang natabangan ug nahatagan og serbisyo. Giplanuhan sab sa DSWD ang pagdugang sa mga sites sa Dakbayan sa Mati nga gilauman nga mohatag og suporta sa 500 ka mga Matinyans. Sa tibuok Davao Oriental, ang Mati City ang gihimong pilot site sa maong proyekto. Kini si Albert Louis Villar Jr. para sa Ang Mati Karon. Ug mao kana ang atong mga pinakaunahing balita gikan sa City of Mati, LGU. Ako si Josh Eric Jalgis. Uban ni kami sunod semana matag Sabado diri lang sa Ang Mati Karon. Atong kanunay hinumduman nga magmakusganon, magmatinabangon ug magmayugmaon matag adlaw.